Asa kas bayraksa? Atap ni taon diri bi. Ako apo ning ilaha oy. Kasi nato dito tumoy ng imong dagat-dagat. Uy. Taray na masul kong ungo. Bayrax! Oy, Bayrox! Kumusta? Nagunsa man ka diri, Bayrox? Nagunsa man ka di abay? Unsa man imong gibuhat? Namasul ka? Unsa tan-aw nimo bay nagunsa ko? Nag-ihap sa isda. Laro ana na may para pasul diri oh. Muta na pagid. Namasul jud ka ba ginam kay para pasul. Unsa sa imong gipasul diha bay? Unsa tan-aw nimo bay? Unsa am ka nakadungog na namasul dinosaur diri? Hisgo ka namasul, masul isda gid na. Wa mga kakitag na masul dinosaur siguro basi ganahan ka masul tag barko kuyog ka. Kapilosopo naman sa nila akong amigoy. Sige, bahala ka da biyaan di ka. May lang makatakop kag dinosaur diha kundi barko kan-an imong barko nga gipasol diha. Lakaw dito uli dito. Wa ginahanglan nimo na masul dire. Ari na jud ka magsamok-samok ka. Bantay makakuha og barko dire di ka mosakay pakaon ka sa dinosaur ako makuha dire. A few inches later. Gago ta, pangutan-on, unsa gipasol nagunsa siya. Tubag gud ta pilosopo. Ngayon ba na yung anak? Sakita na pang